Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa usalli wa usallimu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus tanop man mabang sa so discuss tano kagaya gitu so di tano kapamagusay ko makaturo Allah sa suratul Mu'minun. Kaya pituan tanurong kaayat. Yang nga mga galba ko mga mu'min, na so resulta niya na itano pagusay. Paganero na paratiya, kad aflahal mu'minun. Alladina hum fi salatihim khashi'un, khushu. Agugyan nga tuwa kapakawatan ni Siko Dusa. Agugyan nga tuwa kibgang uda adiakat. Agugyan nga tuwa kasya pa ko piyamalungan. Agusto kasya pa ko sari gagusto promise. Ay kapito nagyan nga tuwa minti nga Disyembre. Nagyan na ni pembetuan tanong sa pito amanis ang mapapadalam ko Quran sa dun sa makasiyapsan na miya kawaris. Eman at pakawaris makabang sa amin na anak ko na miya ko niya. Nagyan sa Rasul sallallahu alaihi wasallam na miya panutulian na deden isar katano. Inon tabuna. Inimbalay wala sa dua walay. Walay ko naraka agwalay si iko surga. Naupa makopiya-piya na keparulin yan so pimbelay ron wala akasurga niyan. Naupa makoprata-rata ang baradusa na si makapundar pa ko pimbelay ron wala awalay niyan ko kanarakaan. Sudar pa yung kanarakaan. Naron pa nabainin na arong hulog. Ananta mga day pakakwasi sa ko to aming ibulog ami ang balay kasurga niya si sa surga. Nakawarisan sa lakaw ron. Nagyanan mabang sa ami ang mga oripno Allah ulaika humul warithun. Sa adin sa anggulalan sa ang tuwa pito timan ay naluyo Allah sa suratul Mu'minun. Nakawarisan niran so makasurga ano sa lakaw kirana dasiranon makasulod ka sa lakaw pinggal bakira naro sira mi ulog sa naraka naming ibulog ami ang balayo to na sira na ipakawariso. Ulaika humul warithun alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Tata yan ni apiyagi po ang tuwa ko na inisumpa to wala hum fiha khalidun basta makasurga kaon na dead now riyan yan katatap kaon. Maupun maaloy so tatap, oripon wala, na di ka dumpatay sa taman sa tama. Naisad na ipkilag tanong si isang dunia nakapatay. Kapiad ni ka pakatamok ka, naipipigan kapatay ka. Piad ni kada kalkay wata na kada kalkay karomana, piad ni kala kay kada to, naipipigan ka, di ka makasisigurado, andi kapatay ka. Na di ka kumulito so kapipiyagin no. Hindi pipigyan ka puti ka. Nanay kadua mga bangsa mi maanang ko to hum fiha khalidun. Nadiding kelok sa dayon. Nagyan nga kapagintaw ko dunia na aya buat tama na kapipiyagin no nga naamay ko ipuon sa awataka na taman sa mga 30 ka edad. Ano ni kapat pulo kay edad na may makagdam ka sa mga sasakit. Nakialbata rin so kanag ka, na may kaluboy chuk kay lain ka. Na nakapakahid na piya nga sa puangad. Nagyanan mamu isa ba pag yan na pat pulo edad na udi pun makatadm. Adi niyan pan mato so sambay nga yan, nagusto tahajud yan, nagusto pasbin yan. Amata na anda ba ini na daokurya na mapiya. Hatta idha balaga 40 sana qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati. Yan ni talo mabang sa amya basta mapatpulo ay dedika na talwa kailangan na matayo ka. Pag nairon na syukron ni ama.
Panalamatan ka, so langon na limor ka wala. Naya ko kita ka panalamat na panambayan ka. Langon na magal ba kay kesu atra ka wala. So natago paliugat. Panahajud ka. Kiya mulay la ka. Eno nga panima to na nga na nakipurong ko 5. Di ka malayam 2 na. Di ka malayam tahajud. 40 kad di kita. Kamata na matambang ako dunia. Nasuti gumakang uda na takbiringad na Ginoo ka. Ano man 40 kad ni edad na miya kaputikad ni buk na ada nga pangkalipati so kang uda kakara ka irka. Allahu Akbar. Na dapat na lagi na dingad ka taong kapakaya maga nga den makaw makukubur ka. Na langon na limor ka wal na nakapanalamatan ka sa anggula lang sa ka tordo sembayang ka tordo sedekah ka tordo puasa ako kang beramal. Kalipat tingad sa mga buhay nga sa ako kangudang. Allahu Akbar. Agi na so kapag life atigiran. Tubat kan ko Allah, Arabul Alamin. Na kadua sa ato atalo nagyang ato kan dua kan pang ni kan si ko Allah, Arabul Alamin. Na ikapat na sumangawata ka. Wa aslih li fi durriyat. Sumangawata ka na tayo da nga siran no naman ay kabaluiran ng mga hafidhul Quran, mga ustad, mga ulama, mga barasambayan. Basta di ka pa na nantayon sa mga wata ka na pagkabagag ka sa wata lalo nga dip simbayang. Na dapat na emi bagag ka na uman simbayang nami puro enaliman niya namang ni wala sa pasur nga wala, lepas nga wala ko siksa ko kubur. Kabasta da, ami bagag ka, wata ka, ipamang ni kanyan. Kung oriano ka patay ka na mararasay kasi ko didel mo kubur ka. Allahu Akbar. Di nga mga taon, nagyang anda ba ini na kapagintaw ka ko dunia? Naasara, bara amal ka. Nanda di ka patay nga namya kadaya ka. Naibukap ka ka matay, na di nga katawan, anto na ikaw mga ko, didal mo kubur ka, anto na ikaw mga ko, ano ka patay. Na basta bara amal ka, nasambayan ka, namata na. Di nga pa kawida akal ka. Ang kayo na, so kararasay nga sa dunia, nainawaan ka, napakaw makasi ko kubur ka na, mapipiyaw na Ginoo. Kaya na basta ad na may tubo, kasalaan ka da, dar kami rila wala, kami ada ka, so diawang ka, doa nga niya. Datarang ito di ima panutula, di tayo katano benar. Kagyang ito kabasatan o kumiyaw na, ayabu diri sud na mapurati nga na Quran nagu hadith sahih. Okay, nagyang na mga tutul, batabila bo, gira di ka katano ni sana diya, nakapakay benar, nakapakay di benar. Hagi ko na ako tamiya kalala ada to napatay. Naipkal kaya sa siksa ko kubor. Anatigyan ko na lubak ano sa mama ay labang tanaw yaguyag. Na makaisa ka oras na kalot ng tanaw na isu tanaw ron ni experience sa didal. Ano man yung bitireran na pulagoy. Tinapirmiwan. Nawiramada ka pa nga isa ka to miskin na mama. Apakalpasirang ko man, nagusumawata yan. Anatigyan na ay, makilabang ako. Gaya tigyan na puun kami dila kay sa kauras na miyatay ka na rilaan ka tsunya. Nga nakako mga muretaw nga so permiyong ka. Natigyan na ay. Nagwiran rigo Nagwiran kapan Nagwiran labangan. Matutulungan nila na isa ka oras nagwirang kalot ang gagaan na. Kaya ko na mawitiran sa liawaw. Di man mo sa bagar. Kaya ko na makapanapas piyan nagupala gwina. Wirang salo ba na. No kapala gwi, yung mga sa pirak. Tinarkanod diyan kuwan. Tinanong di ko. Tinaibu at mo akan asaro aglat. Ano miya kay isa ka oras na yara kang buip sumari. Anda kan miya ko, anda kan nitidaw, anda kan ninosar. Naepan ba ako niyo bugi sa malata mo, karakanod to dunia iyo. Allahu Akbar. Again, maabang sa amin na. So kung so kaya panutulan niyan ron, nagyang ito na ito na miya lakalak, nagukon mga panambayang. Nasiid miya tay sa kababaloy niya ng baraman. Miya katinod.
Nagyan na ni maana nga to hum fiha khaliduna di kad patay si ko surga sa dayon sa dayon. Di kad kelokas sa dayon sa dayon. Anay katelo na di kad ke krisis sa dayon sa dayon. Di na problema nga miya kalaarga sumargas kada baro mana niya na problema ko kawayagan. Dengan problema dakakan kada kitindak ka. Dengan problema anda ba ini na di maguran. Ada magito apa mumula. Amari re para doro so kenekari di mid. So keneka so sedaka. Allahu Akbar. Nanay kapat. Di kan kasakit. Da kapag hospital ro. Da coronavirus ro. Da baro COVID-19. Ay mana niya na, na kasakit ro. Kakapipya ginawa, amatay da ka. Apirmiyong ka si Iku Allah Rabbul Alamin. Asadan sa ka, babaya ka magabdas, nakatay da ka. Asad sa pro utang wabdas ka, nakala, ano ba ini na imbulawa ng mga montia, ang mga perlas, ang mga demon, ang mga ditar ka si Kosurga. Aso ditar na karon nasa timang buo batawi, na malayarga adi su dunia. Adi kinang lanso ka pamipi. Adi kailangan so eman na daw ni. Ka, lalayong ka din mamot. Na mamot ngari ka, na mamot ating ka. Na mga kuman na daakaw doon na dakatiti, kaeta man na atingan ka, na dahil nakaor sa dayon, naganado ka pakin. Allahu Akbar. Dabar ka pusa, da kan jihad ro, da ka sedekah ro, da ka sembeng ro. Ewab ka nagtaro na, salaman. Miya pa sa jok apa mula, kaprago na lamba. Pagnintanong si Iku Allah, matimutano ko Jannatul Firdausil A'la, kakiprago nagtano Allah, so yaman na nalimo yan. Kadad nagasa kataw bu, obaya kisul diyan si ko surga na sugal bakyan. Ugaid na kisul tano ko surga, na sulimor katano Allah. Ugaid na yakapaka pumibinte itano sa balas. Koreano kapasul tano ko surga, nasadya kada kayamal, nakala ang balasan rakaw Allah. Namiya kami binta itano, kamiya kasulod tano ko surga wala sabab ko limo yan. Namiya kami binta itano sa kala ikasurga na sabab ko amal tano. Balasan tano wala sa madaklama piya. Si tano butago isa diyang ka. Salam namis karon sa langon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.